Ito rin sapa mga zay kay. Ito rin sapa mga zay kay mamuklas sa among labahan ng habol. Kay ganina rin sa buntag ng laban sa yun ni dungos sa mga habol. So aduan na mo kay buklaso na mo daan kay mag-duty ta ni Silbang forever. Kapag nagilis? Ganun na siya naligo. Buklaso na mo daan. Gabi ka init ra ba? Sapa. Buklaso na mo daan kay. Agalit ra ba pag agalit ra mag-ulan pag hapon. Sino ka nakaabot sa sapa mga zay, bundak ng uwan. Sabi ako. Mura pagkahumod sa mga habol. Gabi ka init. Init ikaw rin sa sapa ba? Ugag yan atong habol na Rex ba? Kita ko sa sapa, gabi ka init. Nagsiga ang sapa sa kainit. Murag nagkalayo ang mga bato. Nagkalayo ang mga bato. Gabi ka init guys, diri sa sapa. Sumani among agianan kung manglaba mi. Maglatay-latay mi sa mga bato. Mga gagmay o mga dagko. Yan na rin ang wari diri sa sapa. Ganit dito ako. Maikarga sa balas. Nara tong habol dito to. Nara tong habol dito nga gibulad oh. Hindi ko gabi ka init. Init. Ugan na kayong mga habol ba? Apil din mga trapo na adin ako diri gihalay sa sapa kaganina. Mga trapo. Nagpapod na ako ng mapapudya oh. Namulad yapon sa di ang side oh. Hindi siya maklaro na di oh. Uga na? Uga? Ang trapo. Ang trapo na to. Ito nang buklaso ni sa daan mga zay. Dito tara ni idiwas pag bulad sa sapa. Ay ba? Bulad sa sapa. Dito tara ni ibulad tiwas sa balay kay magulan unya mga zay na. Kita makadali dagan diri. Grabe ka layo oh. So uli nami manami buklas. Kainit ang sapa oh. Murag nagkalayo ang mga bato sa kainit. Muri nang sapa diri sa mga zay, grabe nakadako. Wala siya oh. Dako na kay nga sapa, pero di na kay tubig. Pero ting inita. Grabe ka init eh. Ugat na habol? May ilanit yung bukot na niya dong, kay humot na dong. Niya sa hapon dani kay ulan ran. Kaya sa kagahapon nga. Init yapon ka istaran pagkahapon kalit ra gibundak ang uwan. Ito na sa itong mga bata ni Ma'am Sara ba? Sila. Duty rin na si Dudong karon kay. Duty yan duty mo ang mukos daan sa mga laban sa sapa. Press na kay kadong ah. Dong. Press na kay kadong. Formang tao nakadong kinahaligo nakadong. Napay kan halayon na wala na uga na gitanan. Hala unsay nagbanaw na tubig? Oh. Uga na gid sinog. Abot na kita diri sa munting tahanan ni Gongski Baby Forever. Ihalay ko ng mga trapo. Okay. Sinuga-uga pa nila. Napadi ako nilaban di mga zay oh. Kana siya nga nilabhan. Ako nang giusuhan daan kagabi eh. Unya dito ra din minang waswas sa sapa. Dayon, kay igora man yung mga waswas sayo pa man. Nang laban na lang ko din ko sa habol. Unya ang habol akong gibilin dito. Dito ra na ako gibulad. Ang trapo nga akong laban kaganina. Ang mga kuan sa mina ra namo akong gidala diri oh. Diri ra na ako gipanghalay. Istang kortina uban. Ito pa ming Lunes naglabad. Gana sa kay among labunon man akong gilabhan kagabi eh. Nga nang labang ko kagabi eh. Nana sa labunon sa basket. Saon na zay. Sa may pamaagi na zay nga. Wala tay labunon zay. Taguan ang basket o dili mo sa nina. Charis lang. Ang ram lang gud mo shoot. Isu sa yulaman na ni pare. Yulaman ni pare. Kurang pilo na mga habol mga zay kay uban naman siya. Umot kayo atong nilaban sa sapa. Basta nilaban sa sapa bitaw mga zay nya dito bitaw i bulat sa sapa kay umot kaayo. Grabe ka humot. Basta nilaban sa sapa ba? Humot kayo atong labhan sa sapa. Sa bato ibulad. Na grabe dali kay nauga. Ibulad din namo mga alas 9 siguro alas 8. Alas 9 lagi. Mga alas 9 siguro ni namulad. O alas 8 ba? Sa na oras alas 11. 3 hours ra mga zay nauga na mo nilabhan. Grabe ka init. Loy gani ka dito ang nangwari sa sapa. Ni nangwari sa sapa baluoy kayo grabe ka init. Pero wala man sila lain nga income sa basa pa rin kami ano. Wala man sila lain nga income ngayon sa so bati lang gihapon talagi. Loy itang kayo grabe ka init sila dito sa sapa ng hari. Pero na sila ikan ng pandong atrapan. Pero maski na mga zay king alis na sa mga bato ba. So sobra ka init. Laban lang gihapon ng mga person. Kaning kamot dala pa ning tiil. Sari feeling kan kamot dala pa ning tiil. Ganyan hangin mga zay ito sa hangin din. Sa ano. Init ng hangin. Ini sa hapon ti uwan.